Sa post ni Jeff Eroy sa social media, gipagawa sa likod nga bahin sa bus ang usa sa mga sakay niini nga naangol human mabangga sa kasugat nga wing van truck. Subay sa report sa Marilog Police Station, gikan sa Cagayan de Oro City ang bus nga nakarehistro sa Rural Transit Mindanao Incorporated ug padulong sa Davao City Overland Transport Terminal. Samtang ang wing van nga kargado og 500 ka sakong fertilizer padulong sa Bukidnon. Apan pag-abot sa kurbada nga Davao Bukidnon Highway, partikular sa Purok 12, Barangay Buda, Marilog District, Davao City, nabanggaan sa bus ang truck hinungdan nga nahulog sa kanal ang bus nga gikaangol sa unom ka mga pasahero. Ang bus adunay sakay nga 22 ka mga pasahero. Giila sa mga pulis ang mga nangaangol nga sila Alwalid Guro, 16 anyos, Alnaisa Guro, 24 anyos nga mga residente sa 25-C Poblacion, Davao City, Linelda Blancia, 53 anyos, G. Blancia, 19 anyos, Gregorio Blancia, 57 anyos nga taga Dipolo, Mulavi, Zamboanga del Sur, ug ang driver sa bus nga si Webster Ayunar Manuel, 58 anyos, taga Libertad, Quezon, Bukidnon. Gipangdala sa rescue team sa 911 sa Southern Philippines Medical Center ang mga naangol. Sakay usab sa bus ang ubang Davao journalist nga mitambong sa National Schools Conference sa Cagayan de Oro City. Ang ubang pasahero gihiling na hinuon sa mga responding medical technician sulod sa ambulansya sa 911 ug nagdumili na nadalhon sa SPMC.